Kasagaran sa mga taong nalubong sa utang, sila tong mga taong feeling dato ug mas ginauna pa ang pagpanghambog kaysa pagpamayad sa obligasyon. Bago ka mangutang, bayari sa atong karaan nimo nga kautangan. Kay katong imuhang primerong giutangan, naamang putoy pangailangan. Dili pasabot na wala ka gisingil, dili na pud ka mo bayad. Ug paningon sad mo, ayaw putin taon mo pangasuko. Kay katubi tong nangutang pa ka, grabe ka ayaw ka maka-thank you. Pero katong ipaningila ka, grabe na pud ka makapang-insulto. Paita.